Hoy Maris, naglagot di ko nimo ba? Naglagot di ko nimo ba? Sus, abot asay mo utok gibutang day, ha? Asay gibutang imong utok. Inana ka kabastos? Ha? Inana ka kabastos? Grabe wala kay respeto sa atong presidente. Wala kay respeto sa atong gobyerno. Ang nakadaot nimo mo nang sa imo jud ko naglagot kay Bisaya. Unta, dapat proud ka kay Bisaya pud atong presidente. Dapat mo tabang ka, dapat mo suporta ka. Unsa man imong gibuhat akong gikaulitan di balikas-balikas pa nimo atong presidente mo kay wala kay ambag sa kalibutan. Pareha hindi mo sige mo the partner lagi mo puros mo mga walay tutoy. Sige saba-saba. Sus, mas dako pa kung tutoy ninyo ba, ha? May man akong tutoy kay bisan upat na kong anak, 5 ang gatutoy ani, mamods pa kay akong tutoy, kumagra lang ko. Wow! Ay sabi, nada na pa kay kong kilban ni Masa ka. Asa, sus doon may kumuton kung gini mong baba ni Masa ka. Gapakaulaw kas mga Bisaya ni Masa ka, gapakaulaw ka. Muna imong natunan, noon palibhasa kay gipaskwela kasi mong ginikanan, tua busy ka og audition so sa PBB lagi ka ni graduate or murag wala siguro ka ni graduate kay waka ka daw kung sa batasan, ha? Asa lagi butang inyong mga utok, mo pay wala mo itutok, wala pagid mo utok, so mo na siya, ha? Sus lami agi kayo ninyo umsus ginuko. Abi nimo Maris sa imong gibuhat, bisan espiritu siguro nimo makagawa sa bali-balian siguro ng pangan nimo ba? Sus na, ha? Wala kay batasan, grabe kay ka idolo ka pa naman unta sa kabataan kay artista ka. At first, tsada kayo imong bida-bida na nimong pagka-artista pero wala kay buot, wala kay utok. Himalay mong utok ka, gapatidungan na mo problema sa gobyerno karon. Dapat tabangan na to na sa kay digong. Inaanak man mo, sus Ginoo ko. Pamauli mo to sa inyong kwanbe, pauli dito. Kung asa ka manggaling sa Davao, malisa ka, ha? Daot nimo labu mag-CR ba unta ko inana kong outfit nga gakaulit ko nimo ni Masa ka. Pauli kay magsinagpaay ta kanay mong panga bali-bali ginas buko-buko nimo ba, ha? Pata nag-uman ha. Sayaw na taday. Perme